in response to the needs of the people who are greatly affected of the lockdowns and community quarantine brought by the COVID-19 outbreak, members and volunteers of Bye Bye Seventh-day Adventist Church, headed by Pastor Paul Barcenas, conducted a community outreach activity through distribution of relief goods and packs to the less privileged families in some barangays of Bye Bye City, Leyte, last April 9, 2020. Ang distrito sa Baybay. So uban sa pagdumala ni Brother Nanding, ang atong ECS coordinator sa district, nagahimo niini nga inisyatiba kauban sa mga kaigsuonan nga mihitabang, mihatag, midonate sa ilang mga bahandi, mga canned goods, mga bugas ug uban pa nga nagkahiusa alang niini nga buluhaton aron kami makahatag og sobra 237 ka mga packs o mga relief goods nga atong ihatag itabang sa mga kaigsuonan nga naglisod niini nga kahimtang karon sa COVID-19 tungod sa mga dili maayo nga panginabuhi ug dili nindot na ang kahimtang sa kapanahonan. Salamat kaayo mga sponsors. Salamat sa inyong pagtabang. Salamat sa atong Isbisayan Conference. Salamat sa inyong gugma. Salamat sa inyong kamaayo. Ako lang ikaingon sa atong mga kaigsuonan nga response sa atong panawagan nga magpasalamat kami dako nga kung wala mo dili ni mahimo nga magbalampuson o dili ta makapahat ngadto sa atong mga kaigsuonan nga nanginahanglan. So this act of kindness has brought so much joy and hope to those who have worries and are hopeless in the midst of this pandemic crisis, for it is one of the many programs of the church to help the community. Mga hinabang kay mo ni among pangita kay ana lang makatabang-tabang sa among kalisod. Salamat kayo, daghang kayo salamat sa mga sponsor nga nag-hatag ang membro sa Iglesias Caridad. Dako kayong pasalamat ninyo sa inyong tabang. Reporting from East Visayan Conference, this is Lovell Parco for Hope Channel, sharing love, changing lives. In support of the government's fight against COVID-19, the Seventh-day Adventist members distributed 200 self-made face shields to the Philippine National Police and the local government unit of Ormoc City. Led by Pastor Bong de Asis, district leader of Metro Ormoc area, the Adventist volunteers of Ormoc City's Central Church helped together in making the face shields by providing the necessary manpower and raw materials. Ang nilang paghimuan baga ni siya nga cellophane o niya na foam, ipantahian niya, butangan ni siya o kanang garter dire para mabutang ni sa face like that. So at least ang atong mga volunteers sa frontliners ma-feel nila na ang Seventh-day Adventist nakiguban sa buluhaton. Despite the limitations of activities of different organizations and business establishments brought about by government regulations to prevent the spread of COVID-19, Pastor de Asis stressed out the important role of the church in pursuing its mission and in helping the government. Dili babag ang COVID-19 sa pagmantala sa maayong balita. Busang atong ginahimo aron mahatod ang mensahe sa kaluwasan, pinaagi sa maayong binuhatan. Naghatag kitang mga donation pinaagi sa mga kaigsuonan sa Seventh-day Adventist ngadto sa atong mga tinugyanan sa gobyerno. Among dakong pasalamat sa Seventh-day Adventist nga naghatod sila og mga katong plastic nga covered mask, na improvised nga mask o kanang dako kini kaayog tabang sa atong mga frontliners nya. Hinaot unta nga naapay uban mga congregation nga mutabang sa atong mga frontliners kay para maproteksyonan kini sila kay kinahanglan gayud og kini sila og protection og dagan ako na lang sad kung ano nga magpasalamat sa ko sa uban nga nanghatag nga mga pagkaon. Ang liga gi-designate nga mo ay mo accept gi-designate sa LGU nga kami ang accept sa mga food o non-food
mga goods nga amo sang i-distribute sa atong different nga frontline. The Adventist community recognized and expressed its appreciation of the sacrifices of the frontliners by printing tarpaulins posted in the different border posts in Ormoc City. This activity is just one of the many programs of the church to help the community and support the government. It can be recalled that Pastor Diasis initiated a program involving the police officers in Ormoc City in support to the internal cleansing program of the PNP by introducing biblical principles and prayer. While community and household quarantine as well as lockdowns are being implemented in various places due to the threat of COVID-19, preaching the gospel in Ormoc City and even to the entire world could not be hindered as video recordings of the series entitled Last Day Events is being done by Pastor Diasis and uploaded in social media. This initiative gathers positive feedbacks from Facebook users in different parts of the world who follow the program. Ako usa ka nagpasalamat sa mga programa nato sa Hope Channel ug uban pa mga programa. Inguman kang Pastor Ricardo Diasis nga naghatag og mensahe puno sa kadasig. Daghan salamat sa good work nga imong gihatag Pastor. Uban sa atong magbubuhat sa tibuok kalibutan, salamat sa mensahe kay kami diri ako nagapadayon sa pagpaminaw sa klase-klase natong mga programa. Salamat sa atong pag-share nga to sa uban, sa tanan natong programa, tungod lamang sa ngalan ni Jesus, ang pagsangyaw sa maayong balita. Ingon nga usa sa mga nakapamati sa usa sa mga online series nga gihimo ni Pastor Bong Diasis, ang Last Day Event series. Makaingon ko nga usa kini ka timely nga message para sa ato ang tanan, especially sa nahitabo karon nga COVID-19 pandemic. Usa kini ka pagpahinumdom ilabi na sa mga Kristohanon nga ana-ana kita sa mga katapusang gutlo sa panahon. Hinaot no nga dili nato pakyason ang padayon sa pagsubaybay niini nga mao nga series. Nindot pamalandungon nga adunay mga ministro nga nagagamit sa ato ang mga social media platforms sama sa Facebook ug YouTube aron magpadayon sa gihapon sa pagmensahe ug wala gihimong babag ang mga nahitabo nga quarantine. Hinaot nga daghan pa ang mosulay sab sa paggamit niini ug ilabi na sa mga kabatan-unan nga adunay mga accounts niini nga mga social media apps. Hinaot mo tabang pud kita sa pag-share aron makahimo kita sa pagmensahe pud ngadto sa ato ang mga higala dinhi niini nga mga social media platforms. Facebook users could view the previous and upcoming episodes of the SAD program through the Hope Channel Visayas Facebook page. From Ormoc City, this is Lavelle Parco reporting for Hope Channel. Amidst the lockdowns and home quarantine in various places, the Adventist volunteers in Ormoc City, led by Pastor Bong Diasis, the district leader of Metro Ormoc area, are busy doing different outreach ministries to support the medical staff frontliners in the fight against COVID-19. In partnership with the Department of Health, the Adventist volunteers donated more than 100 improvised face shields to the medical doctors, nurses, and staff of Ormoc City District Hospital and the rural health units in the municipalities of Isabel and Palumpon, Leyte. Aside from giving the personal protective equipment, the Adventist volunteers provide moral and spiritual support through tarpaulin printed messages and by offering prayers to the medical personnel and frontliners. May their deeds will always be remembered in the book of life. Thanks to their Father for being so good to each one of them and protect also their family. Meanwhile, the Adventist members in Ormoc City show their love and unity by providing relief goods to their less fortunate brethren who are the most affected by the lockdown and home quarantine. This act of love is even encouraged by the president of the East Visayan Conference. Kung ako magahangyo sa atong mga local leaders, church elders, kauban sa atong mga field pastors, nga kung mahimo,
ma-identify ninyo ang atong mga kaigsuonan nga niining panahon na nagakinahanglan gayo sa atong tabang. Atong ipakigbahin makaigsuonan ang atong nga mga ginagmay nga mga panalangin sa Ginoo niya ang atong makaigsuonan nga wala sila kadtuan niining mga panahon na. While temporary suspensions of church meetings is being done in support of the government's measures against the spread of COVID-19, worship services are still conducted in the homes of the Adventist members via live streaming of the Hope Channel, the official television network of the Seventh-day Adventist Church. In Ormoc City's Central Church, Pastor Diasis set up a platform using simple gadgets to be able to produce video recordings of the series entitled Last Day Events, which is being uploaded in social media. Facebook users can view the previous and upcoming episodes of the said program through the Hope Channel Visayas Facebook page. Ako kamo gi-awhag, ibitar nga maminaw, magtan-aw sa inyong mga FB media outlet, labihan na sa last day events kung unsay ato relasyon ni ining hinabo sa atong kinabuhi adlaw-adlaw, lalo na ang gikadlukan nato nga coronavirus. Hinaot nga pinaagi ni ining series sa lecture ni Pastor Bong Diasis makahatag sa ato og kalig-on sa ato pag-alagad niining mga kapanahonan. Thank you and God bless. From Ormoc City, this is Lovell Parco reporting for Hope Channel. The Adventist Church in Naval Biliran initiates a unique outreach ministry during this COVID-19 pandemic by producing cloth face masks with a printed message, Let's Pray Pilipinas, a program of the Hope Channel Philippines. Ato ang face mask, nagsugod siya as pre-print gikan sa usa ka tela, di naka-print na ang Let's Pray Pilipinas nga tag. Andin na diri ang mga number sa ato ang mga ministers nga willing nga mohimo ani nga mao nga prayer ministry. So anytime ang ato ang mga friends nga makadawat ani nga mga face mask or makakita ani nga face mask, pwede nila nga kontakon kini nga mga numbers. Pwede sila mo text or mo call para mo request og usa ka pag-ampo, especially para niining panahon na mo kini ang dako kayo nga gikinahanglan nato nga proteksyon ang gikan sa Ginoo. Di maghimo kita og pag-ampo para sa ato ang matagusang spiritual nga ginabuhi ug sa ato sa mga ginaagian. On March 30, 2020, the Adventist members of Naval Biliran handed down 210 pieces of sad face masks to Biliran Provincial Hospital. Dr. Joyce Placaneja, the chief of hospital, expressed her gratitude to the Seventh-day Adventist Church for choosing the Biliran Provincial Hospital as one of the recipients of the face mask. Kami nagpasalamat og dako gikan sa grupo sa atong mga kaigsuonan sa Adventist Church dinhi sa Biliran. Tungod kay usa kami nga recipient sa gipanghatag nga mga face mask, cloth face mask. Dako ni kayo siya gamit sa atong mga frontliners, sa labi na ang kanang mag-atubang permis sa atong mga pasyente gikan diri sa gwardiya nga sa triad sa atong ER, diri sa atong holding area and examining area sa mga PUIs nato, o diri sa atong emergency room kung diin i-admit ang mga pasyente nga angay admitonon. Sa karon dili lang face mask ang gikinahanglan sa hospital, apil na ang katong gitawag nato og mga PPEs, katong coverall, ang katong face shield, ang katong gloves, ug uban pa. Tibok kalibutan nagkalisod karon tungod dunay global shortage ani nga mga PPEs. So sa samtang nagaatubang kita ani nga kahimtang sa kakulangan or shortage ani nga mga PPEs, naghimo og pamaagi ang management sa hospital together with the provincial government sa Biliran
paghimo og mga improvise nga PPEs. Dr. Caneja said that the Biliran Provincial Hospital is still accepting donations as she appeals to the group as well as other organizations to also extend help by giving face masks to the Sika drivers in Naval Biliran. Magpadayon gihapon mi og tuktok sa inyong mga kasing-kasing, mudawat mi whatever donations nga inyong mahatag kanamo. Kay ang kani nga atong giatubang karon wala pa ta sobra kadaghang mo na atong giingon time of uncertainties. Wala pa ta kanus wala pa ta kabalo kanus ani mo undang, kanus ani man mo kusog. So ang kaniyang klase nga infection, this a viral infection and kani siya nga COVID-19 or the SARS-CoV-2 nga virus na found out nga very transmissible. So ang pagsuot og mask usa siya nga paagi nga malikayan ta nga ma-infected. So, again, I would like to reiterate, dako kayo ang pasalamat gikan sa grupo nga nahimo ming recipient sa ani nga cloth mask. This initiative of Naval Seventh-day Adventist Church captures the interest of the Adventist leaders and members from different places who are interested to avail of the face mask to be given to the frontliners in their areas. Unique kaayo alang kanako tungod kay nakasuwat diha ang Let's Pray Pilipinas. So it's really part of our evangelism. So congratulations sa atong mga pangulo diha sa Naval Biliran Leyte District. Ako lang gi-encourage ang atong mga membro. Kana siya nga face mask ila nang gipanghatag for free alang sa atong mga frontliners nga mga kaigsuonan nga naa nagtrabaho sa nagkalanlain nga mga departamento sa gobyerno o sa mga pribado nga mga organisasyon. So kung aduna mo'y gusto nga kasing-kasing nga aduna mo'y handom nga mutabang nga mudako pa nga proyekto aron mas mudaghan pa nga mga katawhan nga makadawat niya na pwede ninyo nga ipadala ang inyong mga donasyon, siguro ipaagi ninyo sa East Visayan Conference, then or else direkta sa church diin gihimo ang proyekto. So again, in behalf of my President Pastor Katani, akong ipadangat diha ang pagpasalamat ug ang pagdaig sa atong mga pangulo kauban ni Sir Soniega sa inyong initiative. Nagpasalamat gyud big dako nga aduna mo'y kasing-kasing nga nagahimo ni ana nga proyekto. Kami mapasalamaton ilabi na sa mga kaigsuonan sa Naval Church Biliran sa ilang maanindot nga mga plano ilabi na sa pagtabang usab sa atong mga frontliners. Isip kita kaabag sa buhat, ang 92.7 Yuke FM naga-order og mga face mask alang usab sa ato usab nga mga higala dinhi sa lungsod sa Hilongos. To sustain the church ministry, continuous production of the face mask is being done to ensure its availability anytime. From Naval Biliran, this is Lovell Parco reporting for Hope Channel, sharing love, changing lives. Okay, mayong buntag mga kaigsunan. Malipayon nga adlay papahulay kamo nga naa sa tagsa-tagsan niyo kapuloy-anan. Pinagi niining pamaagi kita magkahiusa sa pagdaig sa Ginoo. Kami dinhi sa buhatan inyong mga alagad, mga musta kami kaninyo. Kamo naa sa Biliran, sa Leyte o sa northern part sa atong dapit dinhi sa Leyte, no? Kining area ni Pastor Amor. So niata karon sa atong review sa atong leksyon nagauluhan the Bible, the authoritative source of our theology. So uban nako si Pastor Magpusaw Sa atong mga naminaw karong buntaga, nagasunod sa bulaton o sa programa sa atong pagsimba, pinaagis kahanginan, kami nagapadangat kaninyo mga kaigsunan sa pagabi-abi o mga panginaot nga kamo anaa sa mayong kaimtang hangtod ni mataknaa. Among ginapasalamatan ang inyong pagpakiguban alang sa atong pagsimba karong buntaga o nga niya kita sa takna sa pagtuon apan sa dili pa kita mo padayon ako mo hangyoon sa pagampo kuyog kanamo niining atong
pagsusi sa dugang gikan sa bilang kasulatan. Magampo kita, langit ng amahan, kami nagapangayo nga ikaw magahatag ka namo sa kahibalo nga among gikinahanglan alang sa pagtuki og dugang paningleksyon sa Eskwela's Batika. Himo Ginoo nga among makahibalo makasubay sa kamatuoran nga imong ginahatag o nga kami makapanalangin na makaangkon sa panalangin nga imong ginaandam ka namo ning adlaw papahulay. Langit nun nga kaalam among ginapangalyo po o nga ikaw maghatag nini kay amo kining ginapangayo sa ngalan ni Jesus nga manluwas. Amen. Amen. So diya kita karon sa atong hamubo nga review, no? Atong leksyon. Ang balaang kasulatan mga kaigsunan. Bisan si kinsa dinhi karon sa tibuok kalibutan nga dunay pagtulon-an, sila nagasandig gyud sa gitawag nato nga balaang kasulatan. Apan adunay nagkalain-lain nga mga ideya o doktrina nga tanan nga pagtulon-an dili magkahiusa. Muna nga to i-review kung unsa gyud ang kamotoran nining balaan nga kasulatan. Apan dinhi sa atong review mga kaigsunan natay mga 5 ka mga points nga atong isgutan nga mohatag og contribution sa atong pagtuon sa pag-interpret sa maong topiko karon. Number 1 is tradition, number 2 experience, number 3 culture, number 4 reason, ug ang ikalima mao ang Biblia. So nini ato karon hatagan og mga lunhay nga pagpasabot aron kita mahatagan og giya sa pagkat-on ini mga butanga. Kini manggong mga butanga mga kaigsunan, kini nga mga panghuna-una mo ni mga tinubdan usahay sa atong pagsabot unsay ginasulti nga kamatuoran gikan sa atong balang kasulatan. Ang atong mapagsabot mahimong ma-influensyahan sa atong tradisyon, sa atong mga eksperyensya, sa atong mga kultura o sa atong mga nasabtan, mga kahibalo nga atong naangkon. O kung kini nga mga bahin nagapasulabi sa una-una sa tawo dan ang kamatuoran nga anaa na pahaluna sa balang kasulatan mahimong mapanalanginan o mahimong masukwahi unsay gipadayag diha sa pulong sa Dios. Muni atong subayon karbuntaga og nga sa sinugdanan atong ginapahibalo dinhi nga kita nagapahaluna sa kamatuoran sumala sa uluhan nga ang Biblia mao gyud ni adunay dakong katungod, mo ni authority nga nagahatag kanato sa kahibalo diha sa pag-ila nato sa atong Dios o sa mensahe sa kaluwasan nga atong ginapadayag. Sumuuna ta pastor, moadto ta sa tradisyon. Okay. Kining tradisyon ato maning nasabtan dunay maayo o dunay dili maayo ini nga bahin. Si San Pablo nagbilin kanato sa pagpahinumdom, mabasa nato sa Kolosas, basahon sa Kolosas kapitulo 2 bersikulo 8, bantayin ninyo nga walay bisan kinsa nga magabihag kaninyo pinaagi sa filosofiya o sa malimbungon nga mga pagpatuo-tuo sumala sa tawhanong kalagdaan nga gikabilin-bilin, sumala sa tawhanong kalagdaan nga gikabilin-bilin sumala sa mga paninugdan nga tinuohan sa kalibutan o dili sumala ni Kristo. So doon ay pangunauna sa sinugdanan pa lang sa atong Kristyanismo nga pagtulunan, doon na yung mga pangunauna nga nagahisgot may tungod sa patuo-tuo sa mga tao, mga gikabilin-bilin pastor. Sa imong una-una unsa may nakaayo ini? Unsay maayo nga bahin ining tradisyon? Actually, ang tradisyon dili ni dautan. Nay maayo sa tradisyon. Ngani mo connect ni nato ngadto sa atong mga ninununoan. No? So pinagi ni ana ang istorya mo sumpay na sa karaan nga panahon hangtod karon mga panahon na ug mo nay makatabang sa hunahuna nga tradisyon. Pero natay bantayan pastor kining tradisyon nga kun iya sa konsepto sa pagka-Dios, no, sa pagtulon-an din na sa balang kasulatan, kung ang tradisyon mohatag og sukwahi nga pagtulon-an
munang kita nga mga Kristohanon atong hatagan og alarm nga magbantay ta ngano kay nagtuo ta nga kining tradisyon nga atong kinabuhian mo ni ang eksakto pero unsa day dili day mao. Ang tradisyon pwede nga mupuli hulit sa kamatuoran kung kini madugnan og mga mini sayop nga mga elemento og mahimo noong tuo. So ato nang matngunan. Ang sunod dinhi ang kasinatian, experience. Unsa may naa niini, unsa may nakaayo po niini og nakadaot. Atong balikan na po ang bilang kasulatan sa sulat ni San Pablo sa Galacia kapitulo 4 bersikulo 15 nagkanayon, unsa na may gidangatan ni atong kalipay nga inyong gibati. Kay ako makapamatuod kaninyo nga kung mahimo pa inyo gayud untang lugiton ang inyong mga mata aron inyong kining ihatag kanako. Muna iyang sultian sa iyang mga tumutuo sa kalipay sa kamatuoran sa naangkon nila nga kaluwasan sa ilang pagpakigsandurot sa usag-usa sa ilang paghinigugmaay ang ilang kasinatian nagadugang diha niya San Pablo nga inyo ba nang lugiton inyong mata ihatag sa ako tungod kay nibati man sila nga San Pablo dunay suliran sa ilang mata sa iyang mata. Ug kini mga kaigsoon nagatug-an kanato nga ang ilang pagtan-aw sa kamatuoran nga ilang naangko nagahatag kanila sa kalipay pero kana nga kasinatian mahimo pod nga dili nindot pastor. Mahimong muhatod pod sa dili kayo nindot nga kahimtang kung kana nga kasinatian dili mutukma unsay kamatuoran nga naa sa Biblia. Ang experience can be very deceiving nga naman. Kay kung kining individual may istorya. Minsan ako una pa ko ninyo ha kamo mga batanon mo. Tanaw mo sa akong eksperyensya. Ang mga naminaw nga mga millennial pero nga mga batanon nagunahon na nga kining yang eksperyensya mas katuhuan kaysa mga butang nga atong ginatun-an karon kay mas eksperyensyado siya. Muna nga bantayan nato ni Pastor Magusa, bantayan nato nga ang experience dili gid nimo oy talan-awon labi na kon ang sphere ba diha sa balaang kasulatan mo ni ang eksperyensya pero kining eksperyensya nga dili nga ni tukma sa kahimtang o hulagway dinha sa Dios labi na kung wala na diha sa iyang pulong no wala na diha sa will sa Ginoo mo na ato ang bandayan. So dinhi ang atong leksyon nagapahinumdum kanato nga kung ang atong kasinatian at muhatod kanato ngadto sa nindot tinuod nga pagpagigtugtong sa atong Dios subay sa bilang kasulatan. Mao gini basihanan Pastor. Subay sa bilang kasulatan kay sa ato nang ganiya si Luther nag-ingon nga sola scriptura, the Bible and the Bible alone. Mao na ilang basihanan sa bag-o nilang nakita nga kamatuoran sa ilang kapanahonan kung ato nang gidawat. Pero dunay mga sinultian ang Biblia nga gusto sa tao nga muhaom sa iyang kasinatian ug mao iyang basihanan ubits kana nga kahimtang makatalagmanon. So ang atong mga pagtuo mga kaigsunan dili nato ibase ngadto sa atong mga kasinatian lamang sa atong mga pagbati kung dili ngadto sa unsay gisulti sa Biblia. Unsay gisulti sa Biblia mao ginato kanang prinsipyo ba sa una sa mga tao nga o bisag karon nga ato na siya magunitanan nga thus saith the Lord. Unsay gisulti sa Dios o nga kada nga prinsipyo mao nay atong ginahatagan og lig-on nga pagtagad. Dinhi atong isunod ang culture nga usas mga naga sumpay sa pag-ila nato authority ba pud ning culture sa kamatuoran o sa mga pagtulunan. Sa imong paguna-una Pastor, unsa may nakaayo ining kultura? Ang kultura Pastor, kitang tanan influence ta sa culture. Gishape ta kung unsa ta karon sa culture. Pero dili ta kalikay gyud ni ana ngano? Kay dunay mga rason nga kung kining human culture sa atong palibot ug mao ni mo labaw
sa konsepto sa atong gitun-an karon sa Biblia, dili mo haom. Ganoon. Ganun ngayong dili mo haom. Ay, kay kanira ba mga kultura nga gikan sa gawas, maabot din sa Pilipinas. Dili na madawat ni sa toa. O kita ko'y maabot dito sila, di punta nila dawaton kay kultura na ninyo. Pero nagay konsepto nga iya sa Ginoo nga mulabaw gyud ini. Muna nga ang uban di lang gyud makadawat ba nga wala kasi na mga Amerikano mabuta din ni magsingsing-singsing bawal man na sa toa din pero ato na lang na silang gi-accept tungod kay ato silang mga hinigugma ambot og unsay imong una-una na kung kini ba kabahin ba ni sa atong pagpangalaga. Usahay ang atong mga nauna nga atong ginabalon ang kultura sa ngadto sa atong pag-ila sa kabuton sa Dios makahatag o kasungian, konflikto sa una-una sa ubang mga tao sa atong komunidad ng mga tumutuo. Kung unsay atong nakita ang kamatuoran sa Biblia, mao rin atong angayan nga sundon, mo nay pinaka-safety sa ato, mo nay pinaka-siguro nga kahimtang kung unsay gisulti sa Biblia. Atong i-disregard ang dili kaayo tinuod, ang dili kaayo haom, tungod kay kana makahasol man sa atong kahimtang. Muna nga si San Juan nagbilin kanato og mga pulong sa iyang basahon sa 1 Juan 2 kapitulo 2 bersikulo 16 nagkanayon kay ang tanan nga anaas kalibutan ang pangibog sa unod o ang pangibog sa mga mata o ang pagpagarbos kinabuhi dili gikan sa amahan kung dili sa kalibutan. Kana nga mapahinumdom kung ato ng pamalandungan, tukma na nga mugiya kanato sa sigurado nga kahimtang sa pagpakiguban sa itong Ginoo kay wa man na matago sa ato ang sultian ni San Pablo sa taga-Korinto nga sa bisan unsa nga inyong pagabuhaton himoa kini sa paghimaya sa Dios bisan kamo moinom o kaon himoa kini sa paghimaya sa Dios ang pasidunggan sa itong kinabuhi permi pastor kanang ato ragyong kamatuoran gikan sa atong Dios mo nay mugiya kanato. Ginoo ang atong pasidunggan, Dios sa atong kinabuhi. Kana nga kahimtang muhatod kanato tingali ingon ako personally. Suro sigurado ta nga di layo sa kabuton sa Ginoo kay kanang mensahe sa atong simbahan. Sa balang kasulatan, mensahe sa tulo ka manunda nga atong ginauna nga katapusang mensahe ipadayag dinhi sa kalibutan. Ihatag ang himaya sa Dios. Hadlo kay ang Dios ihatag ang himaya kaniya. Kanang paghatag ang himaya sa Dios, kabahin na kung atong kultura dili mo hatag ang himaya sa atong Dios kana ato nang ipahaom. Kung dili ta ma-come up sa standarte sa Biblia, ato nang isalikway nga mga kultura ug atong sundon ang unsay gisulti sa Ginoo. Aron nga kita makasubay unsay tinuod nga kabuton sa atong Dios. Kung ang atong culture wa mo come up atong i-improve pero dili nato usbon mga kaigsunan dili nato usbon ang sinultian sa Biblia aron lang mohaom sa atong kultura. Ang atong himuon sundon ang Biblia, usbon ang kultura. Sa ito pa pastor ang kultura kung naamay transformation nga pwede himuon, pwede biyaan nato kay kinidawato nato ang pagkat-on nga haom diha sa Dios. Mao gyud na, mao gyud na atong mga bahin nga paningkamutan sa kinabuhi sa pagpangalagan. Ang sunod dinhi nga bahin pastor sa atong pagtuon may tungod ni sa reason. Kana bang atong pagsabot, atong kahibalo, atong pangutok unsay naa sa atong una-una nga naga-influensya pod sa atong mga pagtulunan. Kini mga kaigsunan nga bahin nagahatod ni usahay sa daghang konflikto sa unana. Pwede pod muhatag og panalangin sa pagtuo. Kay sabtan gyud nato. Pero kung ang atong mga kahibalo naga-influensya pod o na-influensyahan sa una-una nga dili kayo haom dan ato nang ipahaluna ingon nga mga tumutuo ngadto sa kamatuoran nga naa sa Balang Kasulatan. Ang atong tambag niini gikan sa Balang Kasulatan gisulti ni San Pablo ngadto sa ikaduhang Korinto kapitulo 10 bersikulo 5
nagkanayon siya. Ginalumpag namo ang mga pangatarungan ug ang tanang mapahitas-ong babag nga nagaali batok sa kahibalo sa Dios, o ginabihag namo ang tanang panghunahuna aron kini magmasinugtanon diha kang Kristo. So sa sinultian ni San Pablo ngadto sa Korinto, amo nang isa likway, amo nang ug sa ato kasultian, amo nang wahingon, amo nang ihiklin kana mapanghunahuna nga babag ug ang atong ipahaluna katong kinaiya upang una-una nga masinugtanon gyud ngadto kang Kristo. Kini atong kahibalo, pastor, unsa may maayo niini nga ikatampo ngadto sa atong pagtuo o ikatampo diha sa pagtul-id sa atong pagpangalagad o pagsunod sa unsay kabuton sa Dios. Ang Diyos, pastor, naghatag na to og ability to think and reason. Munay nakanindot sa Diyos sa gitagaan ta niya na, pero kinilang nga mga butang usahay pagusaran sa tao. Kay ang tao adlaw-adlaw daghang rason, di mahotdag rason. Kay ability gud ang gihatag sa Ginoo. Pero lang kung kining nga reason, no, ipalusot lang yun nato kay para mo pahaom niya ng konsepto sa Ginoo, munay dili maayo. Ngano? Kaya karon daghang kong naobserbahan. Sahay nga ni ako po matintal sad ko. Labi na naibisita niya, wala tay andam sa balay, doon na lang nato dito sa Julie. Ana, pero dili gyud na siya maayo. Muna nga kini nga mga rason ato bang match up dito sa prinsipyo sa Ginoo, dili gyud na siya maayo. Kini nga mga panghuna-huna mga panglantaw sa kamatuoran usahay mo sobra malapas na to ngadto sa boundary sa utlanan. Tungod kay naguna-una ta nga atong kahibalo, sakto na nga mugiya kanato sa kamatuoran. O kini nga bahin nagatudlo nagapahinumdom kanato nga dili day ni kaayo safety. Dunay akong kuhaon hulamon ako nga sinultian nga nagkanayon nga when the Bible speaks, the argument should silent. But when the Bible is silent, the argument should cease. Muna nga kung nisulti ang Biblia, way lalis. O hilom ang Biblia, nga na maglalis man. Muhunong tapaglalis kay way gisulti ang Biblia na. Sa atong pinakasipti nga giya ini, sa atong kahibalo, atong ipahaom diha sa kabuton sa atong Dios. Ang daot ni ining kahibalo makaigsunan ini, it is very dangerous to believe that we can understand everything with our reason alone. Kada bang murag kahibalo kas tanang butang makatalagmano na. Unya ang Dios sa makadaghan nagapadayag sa iyang mga pamaagi nga usahay dili nato makabot sa atong panghuna-huna. Kay dunay siltian nagkanayon nga when God comprehend when man comprehend God, he ceases to be God. Sumuundang ang kahimtang sa pagka-Diyos nun kung nasabtan sa tao. Kaya ang Diyos dili na matugkad sa una-una sa tao. Pero usahay ang atong panguna-una, atong himuong saliganan sa atong pagsabot, muna'y makatalagmanon. Muna atong isalikway kanang mapanguna-una nga dili haom unsay gisulti sa Biblia, ug nga himuon nato pastor nga ang atong masaligan, ang atong kasaligan ug atong sandiganan sa atong mga pagsabot sa kamatuoran ang Biblia ra. Siguro mo kumpiyansa ta pastor ba tungod kay natay rason ba? Ato na lang ng kalimtan kay naman kay rason. Pero ingon sa Proverbs, fear of the Lord is the beginning of wisdom. Kaya bang bisan asa kay butang na kay kadlok sa Ginoo, mapugngan ni mo na kay ngaman. Amoy kadlok sa Ginoo. Pero kumpiyansa na lang ta, salig ta sa atong kaugalingon kay nakabalot ta, munay dili mayo. Muna ang atong mga pahinumdum makiksunan, atong balikan sa kanunay ang pagtagad o pag-ila unsay ginasulti sa bilang kasulatan kanato. Muadto kita sa sunod nga bahin kaning ang Biblia, the Bible, nga si Ginoong Hesus nagbilin sa iyang pulong dinhi sa bilang kasulatan
Juan 5:46, nagkanayon siya, for if we believe Moses, kung kita, ingon siya, kung kamo nagatuo man kang Moses, nan mutuosab kamo unta kanako, kay siya nagsulat man mahitungod kanako. So kung unsay gisulti sa Biblia, si Moses magigikot ni Jesus tungod kay mo nay unang nga gituohan sa mga tawo, sa mga Hudiyo, sa katawan sa Israel, nga sultan ni Moses maoy dunay authority sa ilang mga pagtulunan. So dinhi nga bahin gihatag ni Jesus sa mensahe nga kung kamo nagatuo man kang Moses, nan mutuo sab kamo unta kanako, kay siya nagsulat man mahitungod kanako. Mao na magigsunan ang atong tan-aw ug atong ginapahaluna, ang atong mauna-una diha nga ang Dios naghatag og mensahe kanato pinaagis bilang kasulatan. So kung nituo sila ang atong parallelism niini is nituo sila kang Moses, kita nituo tas Biblia, kay kining Biblia nagasulti may tungod sa kabuton sa atong Dios. So kining Biblia, Pastor, para mapainumduman nato itong mga kaigsunan nga ang nagsulat nini mga katawhan nga padayagan sa Ginoo pinaagi sa gahom sa bilang espiritu, kay karon biya mga panahonan biya mga linglaba nga pagtulunan wala na ikuan, di na mo tuog amahan, di na mo tuog anak, kay espiritu ra nya napoy uban amahan ra anak walay espiritu. So kung sila nagtuon sa bilang kasulatan kanang tulo, usag yun na sila sa gahom nga nagbuhat, nag-function hantod karon mga panahon na. Kay katorobang post gabi nga atong contributan dito, di na ba ito sila mo to balang espiritu. Na to sila ang balang espiritu. Muna nga ako nakita siya, ako napamatian siya statement nga ningon siya nga human karon kani nga pandemic, di na siya kabalo unsa ni mahitabo sa sunod. Nganuman kay kung nagtuo pa lang ta siya sa balaang kasulatan nga kining gahuma pinagis balang espiritu, nagtudlo nato sa mulabot mga panahon nga mo ni mahitabo. So napata siya knowledge sa sunod. Pero nganong dito man siya kutob. Mo nay dili nato kasaligan ang pagnauna nga tawhanon, Pastor, kay doon naman tayo mga limitasyon. Pero kung ang tao maguna-una nga kini ako marugini insakto, unya mo ni akong ipadayag, di dali entitled siya mga nauna, pero ang Biblia wa magsuporta niya na. Unya kinapahinumduman tas tong leksyon mga kaigsoon na nagyon dinhi, in matters of faith and doctrine, the Bible is above tradition, experience, culture, and reason. All of them must be evaluated and analyzed with the Bible. So, ang atong basihanan sa pagtanaw niini nga mga ideya, mga panghuna-huna, ini nga mga aspeto. Pag-analyze nato ang atong basihanan ang bilang kasulatan. Ang bilang kasulatan nga gihatag kanato pinaagis bilang espiritu. Ang bilang espiritu nga nagmando sa unang mga nagsulat niini, Pastor. Mao gyapon ang bilang espiritu nga niya nagapakiguban kanato. O nga siya nagpadayag niini nga mga kahimtang, niini nga mga matuoran nga angayan natong hatagan o pagtagad o angayan natong hatagan o pagsabot. Tuuhan nato unsay gisulti sa bilang kasulatan kay maora ni nag-inusara nga otoridad alang sa paghatag kanato og giya sa pagsabot sa mapagtulunan Dios nun. Sa katapusan, Pastor, ako rin basahon ni sultian ni Mrs. White din sa Fundamental of Christian Education, chapter 15, page 128. Pagtapos na ito, nagkanayon. We should not allow any argument of man's to turn us away from a thorough investigation of Bible truth. The opinion and customs of men are not to be received as of divine authority. God has revealed in His Word what is the whole duty of man, and we are not to be swayed from the great standard of righteousness. He sent His only begotten Son to be our example and bid us
to hear and follow Him. Amen. Safety ta ini nga mga bahin, kung kini nga mga panguna-una, atong hatagan o gibuga atong pagtagad sa atong mga pagsabot sa pagtulunan diha sa pag-ila sa atong Dios. So, ang uluhan sa atong leksyon na kanayon, the Bible, the authoritative source of our theology. Maoro yun nga atong basehanan. O nga manghinaot may makaigsunan nga kini atong natagad o pagtagad sa gamay nga mga bahin, unta kami nagapanginaot nga nakapahat kaninyo niining mga pagtulunan o nga muhatag tabang kanato sa dugang pa og pagsabot unsay mga angayan nato nga hatagan og nunot sa atong mga una diha nagagikan sa Blang Kasulatan. Atong tapuson kini pinaagis pagampo. Ampo kita. Ginoong Dios dalaygon ikaw niining taknaa sa bililhon mga pulong nga among nakatunan. Nakatudlo kanamo sa pagsalig sa gahom sa balang espiritu usab sa balaan ng kasulatan nga ikaw o Dios ang gamhanan bisan pa sa bisan unsa nga mga pagtulunan, bisan pa sa tradisyon, sa among mga rason, sa among mga eksperyensya o kultura. Naot nga niining mga butang nga amahan among nagkatunan, among natugkad ang pagtulunan makahatag kanamo sa dugang namo nga pagsalig diha kanimo kini imong gilawmang madawat sa ngalan gahom ni Ginoong Hesus ang manluluwas. Amen. For our closing song, let's sing I Will Sing of Jesus' Love, hymn number 85. I will sing of Jesus' love, sing of Him who first loved me, for He left broad words above and died on Calvary. I will sing of Jesus' endless praise, my heart shall give Thee a sign out on my lips, His love to me. Oh, the depth of love divine, earth or heaven, God never know how they see. Darkest mind can be made as white as snow. I will sing of Jesus' endless praise. I shall give Thee a life out on my. I will sing His love to me. Nothing good for Him had done, how could He? Such love is the Lord I own. My heart is one. Help me now, my love to show. I will sing of Jesus' endless praise. My heart shall give Thee a star, God on my lips. I will sing His love to me. O alang sa atong closing prayer, mag-ampo kita, ako kamong angyoon sa pagduko sa atong mga ulo. Among halangdon og mahigugmaon nga Dios nga naa ka sa trono sa kitasaan sa mga langit, among gikalipay Ginoo ang kaygayunan nga kami nakahimo sa pagsimba kanimo niining takna sa adlawng balaan. Salamat o Dios sa mga manindot nga mensahe nga among napamatian nga kini naghatag kanamo og kalig-on o pagpadasig sa among pagtuo diha kanimo samtang singabot o Dios ang katapusan nga mga adlaw.
Hinaot nga ang gahom sa balang espiritu magapadayon sa pag-influensya sa matag usa kanamo samtang kami magapadayon sa among pagsimba kanimo sa divine worship o Dios nga among maangkon Ginoo ang imong panalangin pinaagi sa presensya sa gahom sa balang espiritu nga pakig-uban kanamo nining taknaa. Amo kining gitugyan kanimo ang tanan uban sa iloan sa among mga sala pinaagi sa ngalan ni Hesus nga among personal nga maluluwas. Amen.